This are usa sa hinungdan nga nung miapil ko aning NPA ang pangandoy nako nga solusyonan ang problema no ang una sa pamilya, tapos kining sa kakabos priority nako na, tapos ikaduha ang pagpanimalos ngadto sa atong kagamhanan tungod kay nahimo mang nabiktima sa walhong grupo o sa NPA ang akong kamagulangan nga laki nahimong namatay ngadto sa engkwentro tali sa NPA niya o sa kasundaluhan. Commanding Officer sa Guerrilla Front 14 sa Northeastern Mindanao Region Committee sa New People's Army ang gikuptang posisyon ni Rani Ondayon alias Ian o alias Abloy. Sukad siya misulod isip sakop sa mga rebelding grupo niadtong tuig 2010. Sa iyang kahanas sa Giyera Batok Sundalo, mikabat sa 17 encounters ang iyang nasinati. Ug sa kamaayo niya mamaba, kada bulan, makakolekta sila og kapin 500,000 pesos isip revolutionary tax gikan sa mga negosyante ug politiko. Yun, ang pinakakuan diha is mga taong simbahan mga madre. Maoy nakita na ako nga mas dako og suporta. Mga politician siyempre ginahadlok man maahat sila paghatag ngadto sa NPA. Ang mga plantasyon sa saging dinhi sa Tago, Surigao del Sur nagasugot na lang tungod kay ginahasi man namo. Ang mga ginagmay nga adunay sakyanan ginapangayuan man gihapon matag deliver. Ang mga gagmay nga negosyante sa lungsod ginapangayuan gihapon. So napugos ang mga gagmay negosyante sa agong negosyante nga mohatag og taksisyon ngadto sa NPA kay gigamitan man og kabangis o pagpanghadlok. So nahimong kana ang tuburan o gatasan sa NPA nganong nagpadayon ang NPA og nabuhi ang NPA hangtod karon. Apan sa iyang hapit 8 ka tuig nga pagdiner sa maong teroristang pundok niadtong May 31, 2018, sama ni Yuli Perez, formal siyang mibalik sa sabakan sa gobyerno. Ang ako dayang giapilan dili di ay solusyon sa unsaang problema sa pagkakabos o unsa pang gibati diha sa matag pamilya, sa matag komunidad, kundi nagapasamot lang di ay ko nga mahimong mas kabos pa ang mga tao nga mahimong ma-recruit, malingla sa mga mali nga ideolohiya. So nagkadugay nakita nako nga uy dili na ni maayo tungod kay sa pila nako katuigan dinhi sa akong organisasyon giapilan wala may naihatag namo nga maayo nga kalambuan ngadto sa katawhan o lalo na sa akong kaugalingon. This are